Pero si Kristo mingon, peace be with you. John chapter 20 verse 23, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. Pari ray, makapasaylo sa inyong mga sala. Ayaw magsugid ang inyong tapad, kaya na makapasaylo, libakon ramo. Asa mo di malibak? Adto mo kumpisal sa pare, Father, bendisyon niya ako, Father, kaya nakasa ako. Katong pinakauwaw ninyong sa, may unang isugid sa pare, nga naman, doon ay seal of confession, si Father Robert o si Father JP. O saan ang seal of confession? Di sila kapanabe. Uy. Mingon sila, mao ni sa mga igsuon, ang ibanghilyo karon nahitukma sa mga sa ni Ate Janet. Kay si Ate Janet, kumpisal. Bawal na. Kaya mong i-mention ang sa ni Ate Janet. Yan naman, against na sa seal of confession. Pero maghiskot si Father Robert, mao ni mga sa nga angay na tong basulan, dili na siya dili na siya violation. Kaya objective man siya. Pero mag-specify na siya, si Ate Janet ni kumpisal na tatong usang adlaw, mao ni ang mga saha, ana, dunay seal, balaan kaayo ang sacrament of confession. Kaya doon na siya'y seal of confession. Dili ka panabi ang mga pari sa inyong mga sa. Nga anong naamay seal of confession? Hibaw nga no? Sa tanan ninyong dato mga dagkong sa dunay seal of confession ang confession. Nga no? Dili gusto ang Diyos nga pakauwawan kaniya bisan sa grabe nimong sala. Mao na nga kadtong mga tao nga niya din ni karon gawa pa maduol ni Kristo sa iyang sakramento, ayaw mo paglangay. Duol na mo. Kasi Kristo inig-ayo niya sa masakiton, tindog daday mong higdaanan, bangon, anak, ayaw nakahadlok, kipasaylo na ang tanan nimong mga sala. Di ba? Makadawat ka og kahupayan nga dili mahatag sa salapi ining kalibutana. Makadawat kag tinuod nga kalipay nga dili sa bahandi nining kalibutana. Nganuman, kining mga bahandi ning kalibutana, ordinary joy. Unsa ni mga bahandi, nindot nimong bahay, nindot natong sakyanan, nindot nato nga mga lugar o mga negosyo, ordinary joy. Pero muduol mo ni Kristo, dili ordinary joy, not extraordinary joy. Ang gi-prepare sa Ginoo kanato. Unsa di ay, Father, nga joy ang gi-prepare sa Ginoo kanimo kanako, supernatural joy. Kung naamoy mga kahiubos, sulti, istoryain yung dubli. Dubli mo magstorya. Gain yung taas ka time kung mahiubos mo sa sagusak. Ayaw mo gluom. Kay ang muluom mulagom. O ang iyang mga huna-huna, puno sa dagom. Tanaw ng dagom, ngit-ngit. Amen? Katong sigloom, mulagom. Tanaw na. Kamusta man ka, sis, ko surang-surang nga din, hap. Nagluom man ka. Pero imong istorya, imong kuan, kaan imong time, imong kahiubos, proper dialogue and listening, there is peace. Amen? Una itong buhaton, rosary, lang i-meditate ninyo, nato ang mga misteryo, nindot kayo. Maura dyan ay sekreto na ko. Maura yung sekreto. Silence. Silence. Kasi naman tagtabay. Naasiman. Mga yaw-yawan. Mga marites, may rasol lang tapad. Saba kayo. Wa jo kay kalinaw. Silence. Sa Eucharist, alas 8 ang misa, naana mo diri alas 5, alas 7. Kaya naman mag-meditate mo, adto mo sa Blessed Sacrament, adto mo dito, Lord, niyan ako. Silence. Mga anak, tuduin yung mga anak sa silence. At mga anak, ninimba man ta,
2 hours, di sa ta mag-cellphone. Silence, silence, silence. So, yun na ninyo. Akin na nindatan. Imong mga anak, puno sa paglaom. Nga naman, puno sila sa kahilom, uban ang Ginoo na naghatag na to. Soye. Why maghikog diri sa parokya? Gano man. Kaya maghikog. Nagwali ang pare, no? Wa pa man mo reply, no? Dugay mo reply, no? Nahuman na, no? Nahuman na, ding misa? Nahuman na di, ay, no? Panlakon na ta. Kuri-kuri sa cellphone. Tinoo, dili. Wag kay kalinaw. Sa buhaton ni mo cellphone ni mo, off. Ibutang. Basa ka sa mga reading sa... Suwayin na ninyo. Bisan karon lang buwan na, suwaye. Diba? Great silence, great peace. Mabatunan sa tagsata. Eucharist. Ganun nga mo'y kalinaw si mong simba? Wak mo'y silence. Mga anak, padung na tamog rosaryo, ambiin yung mga cellphone, ibutang diri. Di sa tamag cellphone, mangluhod tang tanan. Nya, before ta magrosaryo, mga anak, paminaw mo sa unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, o ang ebanghelyo. Silent ta. Gailan na yung panahon. Di ba? Taas kayo yung panahon cellphone, mo yung mga to, yung mga games. Ana. Una na to, alas 2. So, lang, mga 30 minutes lang. 15 minutes silence, 15 minutes rosary. So, yun na ninyo. 30 minutes lang. Powerful ka inyong family. Ligon inyong family. When a family prays together, stays together. Kaya mamatay si Father Darwin, na ay mopuli. Kaya matigbak pa dyan yung nangwali ninyo, no? Matakibawag ugma, sunod adlaw, daghan na bang na sukuin no? Ang mga matay tang tanan. Amen? Na imong tapad, mamatay ka. So ikaw tapadi, una, simbako ka. Mga matay dyan ta. Dawaton dyan na to. Amen? After 100 years, lahi na ang manimba din Lahi na po ang pare, kaya nangamatay na ang mga pare. After 100 years, kanang inyong balay nga nindot kayo, lahi na po mo puyuan na. No? Kanang inyong kwarta minilyos bangko, lahi na sad ang musunod. After 100 years. Nabay ni abot 100 diriron? Pila na may edad mo? Sinta na? Hapit na ta. Muna nga, duol Diyos sakramento kay mo na yung pinaka-perfect nga preparation. Amen? Wala nga, pwede ninyo i-deliverance inyong balay, but before that, go to the sacrament. Munang cares. Kaya ang makadeliverance sa balay, katulang practicing Catholic. Cares, meaning sa cares, confession, adoration. Nabatay adoration chapel diri, Father? So, palihog, mingaw kayong adoration chapel, human ninyong simba, himuan ninyo nga kostombre. Inyong tradisyon nga muhapit mo sa adoration chapel. Bisag 5 minutes lang, tinapulan. Pagsugod tas tinapulan, no? Luhod ka dito sa expose mo ng Blessed Sacrament. Adore dito. Lord, tabangi ako pamilya. Tabangi ko lamdagi ko isip Papa. Adoration. Amen? Daday mong pamilya dito. Ikatulo, our rosary. Ini kagabi mga anak dalili. Ay siya mo pag Facebook. Padapin yung cellphone. Magrosaryo ta. Rosary. Domingo, Eucharist. Ayaw mo palit sa misa. Kamu nga ni adin ni karon na uban din katunga nas misa mabot. Langayan. Lasutso ang misa, dana mo diri 7:45. Nga naman, ayaw na mo pag cellphone, ayaw na mo pag tabi. Silence. Sa buhaton ninyo, kung gamit mong cellphone, mga readings lang inyong basahon. Okay? Paminaw mo. You will enjoy the presence of God. Suwayin na ninyo. Sugod ugba. Ugba tamang sugod. O karon. Basa sa Ebanghelyo, first reading, dako kayo ng impact sa mo kinabuhi. Basa. Ay siya tabi. Mga anak, di sa tabi ron ha. Mama, papa. Why cellphone? Kung naman ganit cellphone, basa lang sa first reading, sound mo, second reading, o gospel. Hana lang.
Padung ta sa simbahan. Great silence. So, ayan na ninyo. Timanig, ang inyong balay, kung naay great silence, grabe ang paglaom. Grabe ang kahilom, grabe ang paglaom. Kami, Father, kay hilom kay Miss Balay, o sa may sikreto nyo? Wa, may tingdanay, Father. At dili na mao. Dili na mao, di na gipasabot sa Ginoo, no? Ayaw na, no? Di na maayo.